Mangga ko natay buhaton karon mag carrot juice takay hapdos kaayo ang atong tiyan natay juicer. Ano juicer? Ano atong buhaton? First, gi-slice na to ang atong carrots sa ginagmay kay aron masulod diri sa ato ang juicer. Muna siya gigagmay kay aron dali ra siya tuyokon sa atong juicer. Karon magsugod ta. Magbutang ta og carrots diri sa atong. Ang benefits day sa ato ang carrot juice mga palangga is daghan kaayo ni siya og benepisyo tambal den makadugang po ni siya sa ato ang tugo. Karon ganahuman na nato siya og butang din ato ning ibutang ang taklob niya para dili siya mo ambak kung i-on na siya. Karon first on ta. Hindi mag-agi ang mga palangga. Ito ni ang i-open. Ano na siya. Ayang sapal balidri nag-agi. Iya. Then, ano na siya ang juice na to. Ito siya bagan sa baso. Ang atong tulog ka carrots is maura gid in taon ni ang naabot mga palangga. Mabaw sa baso. Gamay kayo. Then, naatay rough, ano siya na? Happy Days. 100% tomato. Ay, mali. Ato na siyang isagol sa carrot juice. Namali di ko palit. Kikaingon ko siya og apple with tomato. Tomato ra daigid siya. Na di ay nga pag inam na ko itong last. Patingin. Laina. Ato lang na siyang isagol mga palangga. Gamay lang. Then, bye bye, see you next video. Just follow my reels, Facebook, Instagram, and YouTube and TikTok. Bye guys, I love you all.